Maayong adlaw. Ako di si Tita Candy. O, tita na no, wanggits na. Kanang, before ta mag-start, no? Shout out din ni Miss Trina. Oh, Miss Trina, hi! Tama na ko shout out, no? Junel! Hi, Junel! Salamat sa pag-view. Okay, alright. So, karon ang atong portion karon kay ipangutana ni Tita Candy. Okay, yung sa pangutana. Number 1, ay nangutanan ako. Isip usa ka ginikanan. Angay ka bang masuko kung ang imong anak musulti nimo na ma crush ra ba ma? Uy! Goy, ako ba na masuko gina? No? Pero depende na. Like ako, makasabot ko sa akong anak kung maingon siya nga naa siya crush. Kung ako bagay suportaan, kanindot ang crush. Uy, kay daw ka ang crush. Inspirasyon na siya. No? Sa una dyan, ang ako meaning ana sa crush, no? Kay careless reaction upon seeing handsome. Kaya sa amin, wapo na nga ito makrushan. Pero dili, oy, usahay, maibog ta tungod sa kamaayo niyang tao. Sa pareha mo interest, no? Nga pagka ila-ila ninyo nga same mo interest, spark na siya. So kanang spark ba ang kalahian lang sa ako kay wa gid maibog na ko akong crush bisag unsa effort na akong buhaton wala yun. Inoon siguro may para sa usa nalipay ra ko kaya magbala ka kay buhutan pa ayo. Okay, alright, hinatay sa Ginoo. So karon kung akong anak ingon ma naara ba ko crush, usually ang mga bata karon mauwang na sila musulti sa ginikanan ilabagay ng itago kanang masuko kuti-kutihon, di ba? So sabton ra po na nato dili ta masuko ngano masuko man ta ni agi masugtaan ang mga panahona, di ba? Ano ato ana siyang suportahan ang atong anak nga kanang ato siyang giyahan nga dili siya maadto sa dili maayong dalan kung siya maibog-ibog kay ngano ang kana pag-crush nila inspirasyon na nila labi na sa pag-eskwela labi na ang ilang crush kanang bright kita malag dili bright basta buhutan okay ra jud kay na so isip ko sa kaginikanan malipay ta kay ato anak na ibog na okay na ibog so naibog sila pero mauna ingon ako tambag na ko nga ato sa singgiyahan kay bata pa na siya wala pa na siya nakaiba unsa jud difference sa love versus crush kaya ang crush man good it's crush a mutual infatuation man na siya no mura na siya puppy love pero kung maingon tag love man good is a feeling of mutual respect and understanding that is meant to be shared and not to be kept so kinahanglan imo bilang i-share kung higugma ka dahil akong Ginoo i-share niya sa ato ang iyang paghigugma no pinaagi sa pagpadala ni Jesus sa iyang anak nga sa kahitaan di ba gikan sa kahitasan so inana siya so kung ay mangutana na nimo nga masuko ba ka kung imong anak isipos ka ginikanan mag naay crush ay ayaw ka suko uy suportain so salamat mao kana ang ato ang portion karon nga itanong mo kay Tita Candy.